Diligyod di ay pirmi kasaligan ng SatNav o Google Maps. Kagahapon, padulong mi sa the station center sa Omag pero imbis diretso, gilibot-libot mi sa Google Maps hangtod na wala mi sa hustong dalan. Mas nakapakulba pa kay nakaabot mi sa mingaw nga lugar nga halos walay signal. Didto nami nakabantay nga sayop na di ay among giagian, maunang mihunong mi og giusab ang route hangtod nakauli mi sa sakto nga dalan og nakaabot ra gihapon safe and sound. Nakahinumdom dayon mi sa Proverbs 3:5-6. Salig sa Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong pagsabot. Ilha siya sa tanan mong mga dalan ug siya maoy magatultol sa imong agianan. Sama sa among experience, usahay masayop ang atong giya, pero kung mosalig ta sa Ginoo, siya ang magtultol kanato sa sakto ug luwas nga dalan. Masaligan ang Google Maps, pero mas labaw nga masaligan ang Ginoo.